May hapon. Maayong hapon. May hapon. God bless. God bless. God bless. May hapon. Dako nga piyesta karon mga igsuon. Big time nga mga santos nato. San Pedro, San Pablo. Gatuo mo nga gasugod sila nga amigo. You are wrong. Gasugod sila as kontra. Nahitabo na sa Council of Jerusalem 49 AD. Public kayo. Kay kang Pedro, mo-insist man siya nga musunod ta ni Kristo dapat Hudiyo ta. Magpatuli ta. Ilaha na ha. Ug ikatulo, ang balaod sa mga Hudiyo atong sundon kay maunay atong naandan. Sus kang Pablo, dili man. Moingon man siya, musunod tang Kristo, dili kinahanglan Hudiyo, kay daghang dili Hudiyo nga gustong musunod. Ikaduha, dapat dili kinahanglan magpatuli. Ikatulo, balaod na ni Kristo atong sundon, dili na ang Hudiyo. Sus, gipahinumduman man sila sa giingon ni Saint John the Baptist. All mankind will see the salvation of God. Abi ninyo, nagkaamigo biya sila. Gikalimtan nila ilang kaugalingon ug mi-focus na sila sa usa ka answer. Mulihok ta, mission for the salvation of all. Beautiful. Mga igsuon, dili kalimod nga naapud tay kalalis. Ang problema ra ba kay mo insista, example ako, kumbinsido ko nga sakto akong punto. Sus kay mo ingon mapug ka, ako pod, honest pug ko nga sakto akong answer. Di ta mag-abot. So ang atong solusyon, ang gibuhat nila. Pangutan-an ninyo ni kamong duha, what would Jesus do in such a situation? So aron matubag ninyo ni, dangop mo og pare or obispo, katikista or Catholic faith defender. Ug kung makuha na niyo ang tubag, pag-abot mo anang usa ka answer ug magkaamigo mo. Okay? Ang problema nato kay mo insist mong gyud ta. Di ko magpaubos kay ako mas bright pa ko niya. Di ko magpalupig. Ang sa pikas pod mo ingon, ako po di ko magpalupig. So ang unahon na tugkuha kanang atong self-centeredness. Okay? So mga igsuon kung maglalis ganita, kaniray pangutan-an ninyong duha. Para mag-abot ta, magkaamigo ta, what would Jesus do in such a situation? Kung si Kristo naa sa sitwasyon, unsa ka iyang buhaton? Pag-abot mo dayon, ha? Okay? God bless!